Himaya samahan sa anak sa Iso Santo. Amen. Matuman ang iyong pagbuot, dinisiuta mo sa langit. Mateo Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 5. Ang pagtintal kang Hesus. Unya si Hesus sihatod sa Espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon si Yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw kapatan kagabi. Og tapos niini gibati niya ang kagutom og ang mananintal miduol og mingon kaniya. Kay ikaw anak man sa Dios, sugua kining mga bato nga mahimo mga tinapay. Apan kaniya mitubag siya nga nagingon, naisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Ako si Rado, maghahatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog og nabasa. Ang Yawa gusto niya nga makita niya nga makahimo sa paghimo og tinapay si Ginoong Papa Hesus. Mitubag siya ang mga pulong nga magagula sa pulong sa Dios ang tao mabuhi o makakaon. Si Ginoong Papa Hesus iyang gipakaon ang katawhan sa tinapay, 5,000 ka katao, walay labot sa pag-ihap ang mga babae o mga bata. 5 ka tinapay o 2 ka isda. Ang tanang katawhan nakakaon og nangabusog og naa pay sobra sa tinapay nga 12 ka bukag nga atong mabasa sa Biblia. Ang katawhan nakakaon sa tinapay nga wala palita sa kwarta. Og si Ginoong Lolo Juba iyang gipakaon ang iyang katawhan sa mana og iyang gipasud-an sa langgam nga buntog nga ang lami niini sama sa manok sa sulod sa 40 ka tuig nga atong mabasa sa Biblia. Sinong Lolo Juba iyang ipakaon og iyang ipasud-an sa langgam nga buntog nga dili pinalit sa kwarta. Ako si Naldo maghahangyo sa mga kabos nga atong isalikway si agalon nga bahandi uban ang kwarta o mudangop kita
ni agalon nga Dios nga mao si Ginoong Lolo Juba o ni Ginoong Papa Hesus nga atong amahan. Mateo Kapitulo 4 versikulo 5 hangtod sa 7. Unya gidala siya sa Yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinahitasan sa templo. O giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos, kay naisulat man kini nga nagaingon. Maghatag siya og sugo sa iyang mga manulunda, mahitungod kanimo. Og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila, aron ang imo mga tiil dili mahipangdol sa bato. Si Jesus miingon kaniya, usab, nahisulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Ako si Nado maghatag gamay nga mensahe sa nga atong nadungo ug nabasa sa Biblia. Sinong Papa Hesus nag-ingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Si Ginoong Papa Hesus iyang ginapresenta nga siya Ginoo ug Dios. Mateo Kapitulo 4 versikulo 8 ngadto sa 11. Unya gidala na usab siya sa Yawa ngadto sa usa ka taas kayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan. Ug iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw mahapa og misimba kanako. Kaniya mitubag si Jesus nga nagaingon, pahawa ka, Satanas, kay naisulat kini nga nagaingon, mao simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Unyang yawon pahawa kaniya og tan-awa dahay mga manulunda nga miabot ug mialagad kaniya. Ako si Naldo maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog ug nabasa sa Biblia. Ang Yawa nagpresenta nga siya makahahimo sa paghatag sa gingharian ug ang kahimayaan sa kalibutan. Ang Yawa mao ang agalon nga bahandi uban ni Lola Dolores sa atong pagpakabuhi uban sa kwarta naay dato ug naay kabos. Ang dato agalon, ang kabos ulipon. Kung kita magpabilin diya sa kwarta, kitang mga kabos ulipon sa dato. Ako si Naldo maghangyo sa tanang kabos nga atong isalikway si agalon nga bahandi aron nga dili na kita kabos o dili na ulipon o modangop kita ni agalon nga Dios nga mao si Ginoong Lolo Juba. Dawatan ninyo ang reliyong Iglesia Santa Cruz o dawatan ninyo ang akong ginapresentar nga bag-ong gobyerno nga suporta. Dili ta mahadlok ni agalon nga bahandi nga daghang mga sundalo o daghang mga hinagiban para sa gubat. Atong makita nga ang katawhan nga Amerikano nahadlok og nanagan tungod sa tornado. Wala sila makasukol sa latigo nga akong ginapresentar nga mao ang tornado. Atong makita ang balay sa kabos nga nag-uban sa akong mensahe. Kung mabag-o na ang gobyerno, wala na'y balay sa kabos nga atong makita kay ang tanang katawhan
makadawat man sa suporta. Ako si Naldo, maghahangyo sa tanang kabos nga inyo kong tabangan sa pagsangyaw sa tanang katawhan aron nga mabag-o ang atong gobyerno sa atong nasod o sa tanang kanasuran. Ako sila lang magpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lula Dolores kay musurrender ang inahan sa tanang daotan aron may mong lula sa kahayag. Ginong Papa Jesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Dios sa Espiritu Santo. Sa mga manulunda ug sa mga balaang hinigiban. Uban sa Morelio Iglesia Santa Cruz. Mensahe namo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Kanaog og lingkod sa abog o ulay nga anak sa Babilonia. Lingkod sa yuta nga walay trono o anak nga babae sa mga kaldihanon. Kay ikaw dili na pagatawgon nga malumo og maambong. Kuha ang mga galingan nga bato o galinga ang harina. Tangtanga ang imong pandong, kuha ang ikog sa saya. Hubui ang bitiis ubog sa kasapaan. Ang imong pagkahubo pagabuksan. Oo, ang imong kaula pagahikitan. Ako magapanimalos o walay tao nga paggagawason. Ang atong manunubos si Juba sa mga panon mao ang iyang ngalan. Ang balaan sa Israel. Lumingkod ka nga maghilom o gumadto ka sa kangitgitan. O anak nga babae sa mga kaldihanon. Kay ikaw dili na pagatawgon ang reyna sa mga gingharian. Ako naligot-got sa akong katawhan, gipa na mas tamasan ko ang akong panulundon. O gihatag nako sila sa imong kamot. Ikaw wala magpakita kanila og kaluoy. Apan ang tigulang gipahumugatan mo pag-ayo sa imong yugo. Og ikaw nagingon, ako mahimong reyna sa walay katapusan. Busa wala mo ipasamtop kining mga butanga sa imong kasing-kasing ni mahinumduman nimo ang katapusan niini. Busa karon pamatia kini. Ikaw nga naa sa mga kalipayan nga nagalingkod sa malig-on og nagaingon sa imong kasing-kasing. Ako mao og wala nay lain, gawas kanako. Ako dili magalingkod sama sa usa ka babaeng balo. Ni makaila ako sa pagkawalay mga bata. Apan kining diruha ka butang mudangat kanimo sa diha-diha. Sa usa ka adlaw ang pagkawala sa mga bata ug ang pagkabalo. Sa igo nga sukod sila mudangat kanimo. Sa kadaghan sa imong mga salamangka ug sa pagkadako nga labihan sa imong mga lamat. Ako sila lang mohatag ko gamay nga mensahe sa akong gibasa sa Biblia. Ang hukom sa Babilonia. Ang among gitawag nga Lula Dolores mao ang Babilonia. Si Lula Dolores gihukman na tungod sa iyang dautan nga mga binuhatan diri sa yuta. Si Ginong Lolo Juba nagingon, ako naligot-got sa akong katawhan. Gipanamas-tamasan ko ang akong panulundon. O gihatag nako sila sa imong mga kamot. Ikaw wala magpakita kanila og kaluoy. Apan ang tigulang gipahimugatan mo pag-ayo sa imong yugo. Si Ginoong Lolo Jehova iyang gihatag ang pagdumala ni Lula Dolores diri sa yuta. Apan ang gibuhat ni Lula Dolores uban sa iyang anak nga si Manuel, wala nakauyon si Ginoong Lolo Jehova. Kay ang mga tigulang iya pang gisakit hangtod nga mamatay. Iyang gisakit wala niya tagay og kalipay diri sa yuta. Ako sila lang daghan yud ko og nailhan nga mga tigulang nga nangamatay tungod sa sakit. Og kini binuhatan ni Lula Dolores uban sa iyang anak nga si Manuel.
Kung si Ginoong Lolo Juba na ang magdumala diri sa yuta, kuhaan na og kasakit ang mga tigulang. Madawat na ang hingpit na kalipay diri sa yuta. Kung kinsa ang gusto og kabaguhan diri sa yuta, magpasakop na mo sa among reliyong Iglesia Santa Cruz. Nagpresentar og bagong gobyerno nga suporta. Walaon ang kwarta sa tanang kanasuran. Pantay-pantay na ang tanan sa tanang kanasuran. Wala na'y dato, wala na'y pobre sa tanang kanasuran. Aron ubarog na ang gingharian ni Ginoong Lolo Juba. Aron mabag-o na ang magdumala diri sa yuta. Kami nang itaog mga sundalo sa gingharian nga 300 ka buok og mga prinsipe ug prinsesa. Walay halo, pure Pilipino ug pure Pilipina. Aron ang Pilipinas ang hari sa tanang kanasuran. Hangtod karon kami naggahangyo ni Lola Dolores nga mosunin din na siya ngadto kang Ginoong Lolo Juba. Kini akong gipasalamatan nila Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores kay mosunin din lang niya sa tanang dautan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Pabaysos, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga manlulunda o sa mga balaang hinigiban, uban sa among reliyong Iglesia Santa Cruz. Salamat. Uno mga Hari, Kapitulo 11, versikulo 4 hangtod sa 11. Kay nahinabo sa diha nga si Salomon natigulang na ang iyang mga asawa nakapaliso sa iyang kasing-kasing sa panunot sa laing mga Dios og ang iyang kasing-kasing wala mahingpit kang Jehova nga iyang Dios. Ingon sa kasing-kasing ni David nga iyang amahan. Kay si Salomon nagsunod kang Astaroth, ang Dios nga babae sa mga Sidonhanon, og sunod kang Milkom, ang dinumtan sa mga Amohanon. Og si Salomon nagbuhat niadtong dautan sa pagtan-aw ni Jehova, og wala maglakat nga hingpit kang Jehova, ingon sa gihimo ni David nga iyang amahan. Unya si Salomon naghimo sa usa ka taas nga dapit nga halaran alang kang simos nga ninumtan sa Moab dinha sa bukid nga atbang sa Jerusalem, og alang kang Molok ang dinumtan sa mga anak sa Amon, og busa gihimo niya alang sa tanan niyang mga lumalangyaw nga mga asawa nga nagsunog sa insenso nga naghalad sa ilang mga Dios. Og si Jehova nasuko kang Salomon tungod kay ang iyang kasing-kasing naliso gikan kang Jehova, ang Dios sa Israel, nga nagpakita kaniya sa makaduha og nagsugo kaniya mahitungod niining butanga nga siya dili magsunod sa laing mga Dios apan wala niya bantayi ang gisugo ni Jehova. Busa si Jehova mingon kang Salomon, tungod kay kini imong nabuhat og ikaw wala makatuman sa akong tugon og sa akong kabalauran nga akong gisugo kanimo sa pagkatinuod
gisiun ko ang gingharian gikan kanimo ug gihatag ko kana sa imong ulipon. Ako si Jose Sanangote, ang anak ko si Yoyo. Ako magpasalamat ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Jesus, ug sa Dios Espiritu Santo, ug sa atong inahan nga langitnon nga mao si Mama Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao pud ang nagpadayag ani sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa balaang nagiban nga mao po nakik-away sa mga dawtan ug sa mga manulunda. Ug sa amuang reliyon, Iglesia Santa Cruz, ang nag-una niya kung amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo ug siya po ang nagdala sa ngalan nga Elias, nga mabasa po sa Malakyas nga sa dili pang pagbalik ni Ginoong Papa Jesus, magauna pa si Propeta Elias ug mao ni karon nga nagasangyaw na sa katawhan. Ug matag po kog mensahe sa kong gibasa nga si Ginoong Lolo Juba nasuko jud kang Salomon tungod kay siya nagbuhat og mga halaran sa iyang asawa ug sa ilang mga Diyos-Diyos. Anang kita karong panahon na kuha na po si Ginoong Lolo Juba nga reliyon, Iglesia Santa Cruz, nga ang tao mo tuo na po sa muang reliyon kay mao na po ni ang tinuod nga reliyon. Kay daghan jud ang mga tao karon nga lahi ang ilang giampuan. Ang ilang giampuan mo si Lola Dolores ug si Manuel. Nga karong panahon na hukman na sila, mao na ron ilang katapusan nga tapos na ilang kagahom. O si Lola Dolores ang pong yangyo nga musulinter ang tasya kang Ginoong Lolo Juba aron maangko na pa nato ang kalipay kay sila mo ang naghatag puro kasakit sa tao. Ato jud pong baguhon ang atong panggobyerno nga suporta magsiniprotayo ron ato po maangko ng kalipay kay mao ni karon nga among gisangyaw nga kabaguhan. Kini akong ipasalamatan ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Jesus, ug sa Dios Espiritu Santo, ug atong inahan nga langitnon nga mao sa Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao pa nagpadayag ani sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa mga balaang nagiban nga mao pa nakig-away sa mga dawtan ug sa mga manulunda. Salamat sa tanan. Ako si Kling Kling, nagapasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba uban kang Lola Dolores kay mosurrender man siya aron mahimo siyang reyna sa kahayag. Kang Ginoong Papa Jesus uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga manulunda ug sa mga balaang hinagiban. Jeremias kapitulo 44 bersikulo 17 hangtod sa 23. Apan sa pagkatinuod, buhaton gyud namo ang tasatagsa kapulong nga mugula sa among baba. Ang pagsunog ug insinso alang sa reyna sa langit. Ug ang pagtagay ug halad nga ilimnon alang kaniya. Ingon sa amo nang gihimo. Kami ug ang among mga amahan, ang among mga hari ug ang among mga prinsipe sa mga syudad sa Huda ug sa kadalanan sa Jerusalem. Kay kami kaniadto may daghang mga kalanon ug mga maayo man kami ug wala makakita og kadawtan. Apan sukad kami makabiya sa pagsunog ug insinso alang sa reyna sa langit ug sa pagtagay ug halad nga ilimnon alang kaniya. Nakulangan kami sa tanang mga butang ug nangaot-ot kini pinaagi sa espada ug sa gutom. Ug sa diha nga nagsunog kami og insinso alang sa reyna sa langit ug nagtagay og halad nga ilimnon alang kaniya, nagbuhat ba kami kaniya og mga tinapay aron sa pagsimba kaniya, ug nagtagay ba kami og halad nga ilimnon alang kaniya sa wala ang amo mga bana. Unya si Jeremias misulti sa tibuok nga katawhan sa mga lalaki ug sa mga babae bisan pa sa tibuok nga katawhan nga naghatag kaniya
ni anang tubaga sa pagingon. Ang insinso nga inyong gisunog didto sa mga syudad sa Huda o sa kadalanan sa Jerusalem. Kamo ug ang inyong mga amhan, ang inyong mga hari ug ang inyong mga prinsipe ug ang katawhan sa yuta. Wala ba si Jehovah mahanumdum kanila? Ug wala ba kini mahidangat sa iyang panumduman? Sa pagkaagi nga si Jehovah wala makantos tungod sa pagkadautan sa inyong mga buhat ug tungod sa mga dulumtanan nga inyong nahimo. Busa, mao nga ang inyong yuta nahimo biniyaan ug usa nga makapatingala ug usa ka tinunglo. Walay mausa nga pumuliyo ingon sa nahitabo ni ining adlaw. Tungod kay na nagsunog kamo og insinso ug tungod kay nakasala kamo batok kang Jehovah ug wala magsugot sa tingog ni Jehovah, ni maglakaw sa iyang kasuguan, ni sa iyang kabalauran, ni sa iyang mga pagpamatuod. Busa kining kadautan nahitabo kaninyo ingon sa nahitabo ni ining adlaw. Mabasa sa Biblia nga gahi kaayo og ulo ang mga tao. Nagpabilin Dios sa reyna sa langit nga mao si Lola Dolores bisan og gikastigo na. Gibaliwala sa mga tao ang kaayo ni Ginoong Lolo Jehovah mingsukol na hinuon. Pareha karon makapa-discourage ang mga tao dinhi sa Pilipinas ug sa mga nakabati sa mga mensahe. Pagkanindot sa ginasangyaw ni Papa Naldo nga mao si Propeta Elias may tungo sa gingharian nga nagapresentar og bagong relihiyon, Iglesia Santa Cruz ug ang bagong gobyerno nga suporta aron maangkon na nato ang hingpit nga kalipay. Og ang Pilipinas mao ang maghari sa tanang kanasuran. Pero kining tanan wala gitagaan og pagtagad sa mga tao. Bisan man lang nga mo comment, wala bay tao dinhi sa Pilipinas. Makapa-discourage kaayo mo sa tubangan ni Ginoong Lolo Jehovah. Nahimong 1% ang grado sa Pilipinas. Nakahibalo ba mo ani nga gites ang Pilipinas? Kay si Mama Crescencia nagingon, wala gyud sila magbag-o. Paminawan ninyo ang mensahe nga naguluhan og Rebecca. Nga diha sa mensahe, si Mama Crescencia nagingon, wala gyud sila magbag-o. Unta si Lola Dolores musurrender na ngadto kang Ginoong Lolo Jehovah aron mahumana ang tanan. Sa mga nanay pagtuo unta magpasakop namo. Aron makahawas na ta sa kalisod. Kini lang, salamat.